kay ka ato dito suri-suri sa punta na dito. Sa Sa Negros. Negros Navigation? Negros sa Sibulan. Naaday kay kaliwat ito? Nakoy angkol dito. Chief Mechanic Engineer sa gawa sa Miami, Florida. Igsos akong papa ba? Kada igsos akong papa, mangingi mo igsos akong papa. Kakuya ko din. Akong papa. Bon, kanang isyo sa Scarborough ba? Balik ta. Ang California, Texas ba? Caltex, Chevron ba? Ganahan na mo buta offshore. Sa Scarborough Offshore? Yan tumura. Bon? Sa ano mo ma-insig mo nabuta mo sa bilang isla sa dia mga Mao nga na isla nga kadang mahog na basi ibaligya nila na or doon na sila agreement wate kalibutan niya na pero doon na lagi tayo barugana na asam as Pilipino kay sakop pa na sa ato international court. asakop pa na ICC. territorial Isyo na nga yung talas Pilipinas. oh mao ganun na Ano ang mga insect mo? Himo na artificial island di ata. Kasi area. Ya, ikuman na mga offshore mo barog na. gusto mag sila kontrolado nila Huwag may problema sa kaumahan. Ano mo lang? Baka sa resort sa punta na sir. kontrolado man nila gusto nila kontrolado Ato na Negros sir. Ato na sa Gusto punta. nila i-control. Katagbo nyo dito Kasi sir. mo yung sigilon na wala. Ano mo lang? Para nimo sa maging imo opinion. kay ano Kabahin na. Wagi diha ang mga tanker, mga cargo, mga barko, mga trade. Ano man ang agi diha Kay ang Pacific dagat sa ha? Pacific. Massive yun. Kanang wala nga kanang ano? Scarborough Di, sir. ingon mo na yan China, dili ka makaagi kay amo ning teritoryo. Ano mo na yan Ato nga China? na isa massive yun. Wala lagi nga wala himo sa Paano artificial na yan island. China no? Oh, mo higala live ta karon na sa atong YouTube Dapat channel. buhatag mo na ako. Ya bisan unsa TV. Oh, ato gi-picture karon si Mr. Raymond Ledisma. Gusto nila Nung kontrolado nga ng economics lugar ha? plus ano siya Kaya siya, agriculture. nag-eskwela mo kuno siya economics kuno. May istorya niya. Kontrolado nila. Bro, kita live taro na. Layo mo naman, ano man mo apir man diya Amerika na territory man na sa Pilipinas. Barong kita as Pilipino. Okay, mahigala live taro. Barong Kaya itong ubo si higala nga si Raymond Apostol Ledisma. Baka kung gusto sila agreement, Kay kinitawanan mga higala. ako yung mutuan. Maori gini na kay boss tanan. Pinita mo muna ilang inatang sa puto. Nagpaputol na lang ng buhok pero mas mahito taas yung Ato buhok. na Negros. Mahigala, ako ipakita. Siya taas pagbuhok. Pilipinas. Kaya na lang Ako barugana. angkol. Taga Pagayan na sa mga Rector cut.